Gidakop ang pop star nga si Justin Bieber human kini nasakpan nga nag-drag racing. Nag-drive samtang hubog og nisukol sa dihang gidakop na sa kapulisan ni adtong Webes. Matod sa kapulisan nga gidakop si Bieber human kini makit-i uban ni R&B singer Khalil nga naglumbaanay pagpadagan sa ilang mga sakyanan sa Miami Beach Street alas 4 sa kaadlawon. Sulti ni Police Chief Ray Martinez sa usa ka conference nga wala dayon magpadakop si Bieber ug nasayran sab nga invalid ang driver's license sa maong singer. Nitugan sab si Bieber nga nigamit siya og marijuana, nagtake og prescriptions ug niinom. Gibalhog na karon si Bieber sa prisuhan sa Miami-Dade County.